Hello, hello! Good morning, good afternoon, and good evening to everyone. Maayong hapon, ug maayong gabi, ug maayong buntag kaniyong tanan mga ilimban ba. Hello, hello! Good morning, good afternoon, and good evening to everyone. Maayong hapon, ug maayong gabi, ug maayong buntag kaniyong tanan mga ilimban banon. For today's vlog, magluto tayo ng gisadong munggos mga iring. Samahan niyo ako ngayon. Tara na! So ito yung munggos, natin. Latain natin. Mga iring, may buntag ninyo diha. Nagisa na ko sa akong mga ingredients. Garlic, onions, and ginger. Ganan dito na i-ginger ang munggos mga iring banbanon. Kailan siya hanghang mga iring banbanon. So very simple, kung alam niyo siya, very simple menu for today mga iring banbanon. So samahan ninyo o kuyogan niyo ako karon mga iring banbanon sa ang paniudto nga among sudan munggos pangpalig-on sa tuhod mga iring banbanon. Nalata na ang munggos mga iring. So ako ni siya ibutang na ang munggos. Ayan. So gigisa gyud nako ang munggos mga iring kay ganahan ko gisahon. So ganahan ko gisahon mga iring. So butangan na to og tubig. Para mo lapot pagit siya o daghag sabaw ang kahigop ang mga yoying. So nagulo ko si Charon gabi So mao ni siya mga iring banbanon ang si Charon nga skin chicken ako na siya ibabaw. So lami ni ang among sudan ng munggos mga iring. So gabi pa niya akong munggos nga gilatan pero gihumulan sa ilang ko siya gi-overnight. So una lata kay akong munggos mga iring. Ibutan na to dahon-dahon. Tapos iring-iring. So kinahanglan gid siya nga lami gid atong munggos. So daghanon gid nato siya og tubig. Mga iring, no? Para lami ang lapot sa munggos nga wag tang sa kinilkig. Hey! Usa ka kaldero gina siya mga iring. Nagpalit ko og kuan, spinach mga iring banbanon. Kani siya. So gasa tayo nato na before nato ibutang. Lami man ni siya sa isagol mga iring. So at least healthy ang ato pagkaon mga iring. So lami gid siya. So kinahanglan gid ta kanang kabalog gid ta magluto sa atong panimalay mga iring banbanon kay makapalig-on ni sa tuhod mga iring. So nagbukal na siya. Bukal na siya mga iring. So kani akong gihomol gabi, imot iba kani pait.
Lamig siya mga iring. Dapat ako munggos, mga iring. Lamig ni siya. Ikuan. Lapot kayo na siya mga iring. Kaya na siya, pero mo siya malamig. Gilord na po na ang spinach mga iring banbanon para mahumok siya. Ayan. Alam iyang luto. So, ilunod din nato ang dahon. Fresh from the garden. Siya mga iring. Timplahan ako siya of fish sauce. Yan. Minat siya mga iring. Lami kaayo eh. Tanto asin para lalo siyang masarap mga iring banbanon. Wait na. Mga iring, ako na ibutang ang sibuyas dahonan. Para malamig agad siya pag-ayo. Lutong Bisaya mga iring banbanon, munggos. Butangan nato ang chicharon. Para malamig agad siya mga iring. Huwag na ko siya ng luto pag-ayo ng chicharon gabi kay hot na ako gas. So ako para mulamig gid siya mga iring banbanon kay mo siya nagdag vega mga iring. Ayan. Ato na siya ng hot doon kay para samot na dyan kalami. Madagan sa kuan. Yan.
Lami pagod siya. Itong kayo. So, kumpleto na siya. So, lamit na siya mga iring banbanon atong tilawan. Oh, sarap. Ato siyang tilawan mga iring banbanon, ha? Okay. Sarap mga iring banbanon. Kuwatan rice lang, may. Lamig siya. Lamig mga iring. Lamig kaayo para buyag. Perfect ay mga iring banbanon sa among lunch karon, no? So thank you so much. Sa mga oras, sa mga takna, sa mga lugar mga iring banbanon, punos ka sakit o punos ka lipay, ichika mo ilaglag ni Lia. Thank you so much for watching sa akong YouTube channel, and please don't forget to subscribe, share, and comments and like. Shalala, bye-bye. God bless to everyone. Bye. Be safe. Bye.